si Marta nga pareho silang midawat sa Ginoong Hesus. Ang usa nakapuliki sa mga buluhaton sa kalibutan nga pagbisita sa atong Ginoong Hesus, pag-abot sa ilang panimalay, pag-abot diya ka makigiusan na wa na matagad ang Ginoo, wa na mamati, no? Nya samtang si Maria wa niya ibaliwala, wala niya, don't care siya sa mga unsay iyang mga unsaon niya pagtagad ang Ginoong Hesus. Kaya importante nga sa pagdawat niya sa Ginoo naa sa makig-istorya gud siya. Nya kini mga igsuon dili man ni lisod sabto nato kay ingani man kita mga Pinoy nga mamiss nato ang cake tungod sa icing. Akong usbon ha, mamiss nato ang cake tungod sa icing. Bantay mo, na gani importante mo bisita nato, di nato matagal kito na nagluto patag unsa tong gipangluto, mahurot na lamang oras, mulakaw na lamang tong nibisita nato. Kaya nga ato nga pagtagad panghinambog ba nga nami kitag pagkaon, murag ang atong bisita mian nagmukaon, wala ba ginamuan aron mukaon? Ni anha na kay makig-istorya, makigiusa to build relationship. That is the most important. Mo po ni na-miss natong mga Kristiyanos, mga igsuon. When we receive Christ in our life in the sacrament of baptism, dili man na siya sosyalan sa simbahan. Ang pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi is to build relationship. Unsa nga relationship? Nga mahiusa ta sa Dios. Mahibalik ta sa Dios. Ngano man kung mahibalik, naunsa di ay ta? Namulag man ta sa Dios. Unsa timaan nga nahimulag ta sa Dios? Ang atong mga binuhatan, mga igsuon. Ang kinaiya, mga pamatasan nga atong gipadayag. Mauni ang buhing saksi ug magtug-an nato kung nahiusa ba ta sa Dios o wala ba. Kaya ang tanan nga nahiusa sa Dios, mga igsuon, magbuhat sa kabubuton sa Dios. Nganuman, kay hari gud ang Dios. Siya ko'y gamhanan sa tanan. Mabita na niyon atong Ginoong Hesus, matuman ang imong pagbuot. So, kung magtuman tas pagbuot sa Dios, mga igsuon, mauna nga, nindot kayo ang ato ang katilingban, atong kinabuhi, wala ka nang hahanapin pa. Di na ka mabalaka. Nganuman, kaya pagkahiusa nato sa Dios, pinaagi sa pagkahiusa nato ni Kristo, paraiso naman. Paraiso na. Nga ni apata dinhi sa kalibutan. Ni apata sa kalibutan, gapuyo na tas paraiso. Na tanawa ra na, di ba nakas paraiso, wala kay kabalakan, wala kay kahingawaan, na ang gugma makasabot kay ka, di ba mo na paraiso? Walay gubot, no? Oh, munang tanawa. Kung makinabuhi na ta sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa ato pagtumas pagtulunan ni Kristo. Ala, na mangut mahulam nimo, pahlama ayon na pagpaabot nga bayaran ka. Di malinawon na ka, di paraiso. Pero kung magpaabot kang bayaran ka, magubot gud imong utok. Insakto ko dili. Pasayloa ang nakasala nimo, iampo ang nagsakit ninyo, paraiso na ka. Nganuman, kay di naman ka magdumot, kanya di ka maglagot, pero tanawag di ka kapasaylo. Bisag dili kay gingisihan, dahil kalagot ka, kaya nganong gingisihan ka. Insakto ba? Na ang mga pagduda ang tanan. Mukaon ka, di ba ka kuhiluan ani? O, nganuman, kay wala man nato ang gugma, mga igsuon. Mabita ng mianhi ang atong Ginoong Hesus, usaray ang iyang tumong nga mahiusa ta balik ngadto sa Dios. Ug ang pahiusa nato balik ngadto sa Dios, iyan ang gisugdan sa mga tao nga musunod kaniya. Nagitawag niya og mga
tinunan. Mo bitatong iyahang tugon sa dayon ng bayaw, isangyaw ninyo kining maayong balita, ang gugma sa Dios, ug himua silang akong mga tinunan. Muna, himua silang akong mga tinunan. Tato pa nagkat-on sa iyang pagtulunan, nagbuhat, nagsunod sa unsay ipasunod sa magtutudlo. Di man nilisod sabto nato mga igsoon kaya nakagi mo magka estudyante. Bantay mo, pagagi natong estudyante itong elementary